Hey guys, good morning and welcome back to my channel. Ako dapat ni Alex. Karde guys, adlaw Lunes. Diya. Sakto alas City. Ganihan pa ako nakamata alas 6 kay dito ko sa kwartong doktora gipatuog. Gabi ibaw nga ano to nga naghandyo man siya nga to kung kumatug sa diyang kwarto. So nahitabo, nakukadyo katuog kay kuwan sila. Sa caregiver, si nganda na, sila mga buhaton nga na, makadungog ko silang tingin. Naglibog ko anong dito dito ko gipatog ni doktora. Nga naman tag caregiver, ihandyo man siya nga kung pwede ko no dito ko kumatog. Sumoto, ang naitabo, gamay ra ko ito. Kay daghan lagi mga kaya dito magsaba-saba guys, na di pa sila matog, nag-inom pa sila silang tambal na nana. Ako katog, dito. So mga tuning gawas na lamang ko, nimbalin ko higda dali mga alas 6, sa ulang gihapon ko katog. Na magluto ko. Magluto ko pancake ba kay kuwan, caregiver. Ang lutuan dani. Naglambing mas doktora, nato ko na ko patugon. No? Naghatag kong pagkaon ba panihapon. Yung kalit naging mas doktora nga. Kanay kung pwede diri ka matug. Yun siya. Hindi po ko nangutan ng ano, nga naman tayo caregiver. Diya. Naluwi man ko nga di pa natugan dito nga niyanjo man. Lagi ko itug kay atos kartong doktora di ko kadyo katug. Sa man yun na may itom. Daan man siguro ng ilang tuan. Na may itom. Kuwan, makabalik na sa tidig na. Dario, minaka umaraba, kuwan raba. Makabalik na sa tidig na. Kaya gihapon lalim. Duharami kay ang mga ubang trabaho usbay, wa na ma kuwan, wa na masikaso. Hindi na arabay bedsheet na i-almirol. Buko ka maugin sa pag-armirol. Kaya tidig na may marmilor na. Armirol. Disko. Sige po daw, buwan. Dali na si Jahingalon. Hindi na sila pwede bidaan nga. Kuan. Si Jara. Gabi na nakakurat may kay nga to CR. Natugbi ba? Diyan mo may namatik din sa caregiver nga. Nga to na CR si Jara isa. Wa na mukaw. Hanggi kasabaan. Hanggi nga na dapat nga na mamukaw ka doktora kay sa imong sitwasyon. Pwede ka matumba diha. Pod nga, naluwi man ko ninyo mumukaw. Naluwi ko na siya dyan namo na mukaw. Nga to siya na pod. 2 times na dyan na nahitabo. Gahapon ko sa buntag. Ang caregiver, ning gawas na rin ka legit kay natug lagi sa doktora. Pagbalik niya si doktora, nito na siya. Hindi ko. Wa man lang po nagtawag si doktora nga namin kay intercom. Kung baan mi nga, ingana siya kay bisig
Kami pa'y malimpikan sa isang anak ng bako. Ama nagtawag, halang ng gabi nga dito raw. Adyo may pahamak. Muhihi ka, bahalag nga to, may pangpukaw kami. Kay, malagay na mataan sa caregiver nga nag-plus na. Duha para dyan is kwarto, dyan siya naitabo ni dyan, ako. Pahamak ka dyan. Ang ikasaban, kaduhan na dyan ka doktora, gahapon po. Asan yung lutoon guys, ang pancake. Walang pancake guys. Diyan guys, magluto din kung kuan, sardinas o pitsay. Ang butangan mo ka ng bihon. Ang haning itry sa kauban. Ako magsabag sa hindi luto pamahang basta hangas ang luto nang asa dyan ako nung sa dyan reaction nga. Sardinas namin ang iluto. Bahala siya. Ani maila o dato ba din sila sa ilaha o mukhaon nga muriak ba danihang niluto. Pilihan si Jack sidaan mo tanagin sa puro palami. Pero yung akuan ba? Bao di man po kumadjudge ni Jack kay basig dato na sila basig wala na doon kapobre yung sidaan. Masigwa siya na anad ba guys ug kanang pinubre sa daan. Kani kay sardinas ug kani pinubre man jud ni. May sa reaction. Diyan sa butangan og ngani guys na. Para na kay pobre ko lamig na. Luto sa na guys kay alas 7 na. Siguro. Kung lagi noon ko, nalagay caregiver, pero stress ko sa kanon. Pero ako guys, huwag ako manarbaho, yan. Hindi ko magpilig din sa pagkakaon. Hindi ko mangitag lang. Di na ko mangitag lami. Grabing tugnawa dari maligo guys. Di na kaya maligo dari o ganang way inini tubig. Ani maila karon. Nagdaris ko sina niya. May sa isadaan. Siya mo kaon. Yung pa siya. Imposible di mo kaon sardinas. May imposible di mo kaon sardinas. Bilib na ko. Anay taho guys.
Luto ka man ko. Hindi, okay, bili na. Kalita, ibutang. Jauh kami nagsidang kaon dito bajang mas hindi po ganahan sa dudan ni guys. Kwanto guys nga pansit ba to nga kanang hinimo sa taga made from Bicol man siguro to. Katong kamerang gas doktora, pwede ka mo matag alas 8. Okay. Bilit mas doktora mo nga dyan pagkaon na karoon na caregiver matahinon kong sa dyan. Wadi perfect to guys. Kay karoon ako ikauban na pinadugang trabaho inja. Sadyo ko mata na lagi ko ikauban pero ay nga naman po na-stress po ko silang kanon. Gas. Sa mga daw na sa badog, lahat dan si Jaw. Kuan. Niluto na siya. Karajit lang po mahurot kay buaw buyag man po. Buaw buyag po mukaan ba kay kita ang paslawas. Let's see kung kawan diha. Yung pancake. Ano lang po na siyang iluto guys. Kaya dugay rin ni siya. Dugay rin na kay-stock diha. Abdan dyan tayo inspiration. Sayang. Diluto. Mainit sa tagay. Samtang mapanaluto gang sigan. Alay sila dagang mainit. Luto na kang pancake na. Sa buntag guys, dapat din mo lamig din kape. Okay. Pampagising, umot ng kape. Kaso lang, hindi ko pwede magkape.
Ito ang magpalpitation ko, gurug-gurug. Wala nga, no choice. Aritas Milo. Sa una, Energen. Gibunghan ako sa Energen. Randas probinsya guys, body thermos. Nagbutang ko ininit sa thermos kay caregiver. Hilig og kape. Hindi siya init. Hindi na naman siya init ng init. Mainit ako guys, kaya nagmadali baluto ito ang pulihan ng caregiver. Ngayon, sakta magpancake sa ako. Ang pulihan ng caregiver. Amang ko'y pang pancake. Kasi nga na may pancake syrup. Bitaw, basta mag-pancake ko, may minga na. Dapat may pancake syrup kasuwa. Kanaan na kay pobre man ta. Isa pagway pa naman. Gimingan ko sa mga guys ba? Nakakita ko sa vlog ni Gigi, vlog ni Ate Ruby. Amin nga, wow, gapoy ko rin tisbur guys. Dali ko kay maglasutso na sa pulihan ng kuan. Caregiver. Ba. Ito lang ako. Guys, agang ipasudan. Good luck. Good luck kung makaon bagdi. Wala nga itong suwayan o binsa ba. Asang maglaan na lamang kung may lugay sa isang doon. Kaya bisig naghuwatog ang pulihan. Mainom tutog kape. Ay. Mag-CR siya? Hindi, maligo naman ako. Maligo. Para pagkatapos na ikaw naman. Mag-CR pa daw ko. Doktor na nakatulog kayo. Light sleep lang kayo. Light sleep lang. Light sleep lang ba yung tulog? Kasi minsan tinatanong, inaalam ko kasi, kung nakatulog kayo, minsan kasi nagtatanong si Kuya Eric. Tinatanong kayo kung maganda yung tulog o ganun. Ah, okay. Kunin ko na yung tasa ko. Masuk ako, akala ko. Gawas ko guys kay Kuan.
Di ba na siya pwedeng salitan kay si doktora nag-CR. Isa dyan ang katungod. Nga, kuhan, di si doktora masugot nga kuhan. Gainan akong doktora daan nga og mag-CR. Dapat si Jadi kuno ako. A few moments later. Malamig. Panahon, saka tubig. Hanggang na sila nag-dressing. Natabo na lahat yung mga sugat. Ano gawin natin, doktora, 3 times a day? Ang paglagay ng ganyan? Pagpalit. Kailang marami tayong gas. Kunti na ba? Ano na lang, siguro na abot ng 3 araw yan. Magsabi ako. Ang pabili. Wala na ano. Kasi makasaya sa gasa. Masaya yan to sa gas eh. Tipid na nga lang to eh. Hindi sa gas. Wait lang. Mag-message ako. Ayan lang. Kasi 3 Hindi, times. magpahala. Abubunot yan. Sila Hindi ba magpahala? nag-dressing sa sugat.